Nasunog ang usa ka dusandanas nga balay nga gama sa kahoy sa Purok Shanghai, Katalunan Grande, Davao City pasado alas 12 sa udto kaganiha Oktubre 6 nga gipanag-iyahan sa usa ka Jikjik Istoke. Sumala ni Leslie Istoke nga bayaw ni Jikjik nga temporaryong gipapuyo sa nasunog nga balay nga paspas kayo ang panghitabo. Walay nasalbar nga gamit sila Leslie gawa sa tapot-lawas nga sinina. Dami ni sagit na nadoy nag-aso, grabe nag-aso. Mo to gidagan ako, natarantam ako sa kadagan ako. Pagsakan ako dito itrap lang ko mo dili ko. Na akong anak dito sa taas. Sa taas ko. Nagsunog na sa taas di ato jud ko. Sa taas gid nagsunog. Sa taas sa pikas kwarto wala sa kay kung dito sa kwarto na mo wala na akong mga anak sunog na sa pikas man. Duha ka kwarto sa taas. Duha ka kwarto sa taas. Pagsakan ako ang katong sunog kay nag-trap man dito sa gianan sa kuan anak mo to gilabay na ko ang kuan gikuha na ko ang gilailo dito sa pikas. Sino po yun, sir? Ako ang gikuha ko mga anak. Pagkuha na ako mga anak, itunol ako sa mong silingan, sir. Kuha niya. Mo to, ikaduha, gikuha na ako. Mo to, natrapan din. Ako naman ko sa Salamat, ma'am. Hapit pa naangin sa sunog ang duha ka mga bata nga anak ni Leslie nga daling gisalbar nila Dante Lape ug June Istoke nga amahan ni Leslie. Usasab sa mga unang mirespondi sa sunog si Dante nga silingan na sab sa pamilyang Istoke. Ato na kong bata diya na kuan sa mong silingan gikuha ang kuan bata nanay kayos doon. Ako dito sa ibabaw na may ningon nga napay bata na bilin si babaw. Ano ito nga mong gisaka? Ito pagsaka naman si Rehel mong silingan. Ano ito nga nakuha na kong kuha niya ipas naog ang bata. Pag naog sa bata, doon ka buhok. Ano ito nga yung inahan, ano may kagihan mo ito nga lukso na lang sa speakers kaya may kagihan na. Motong nasamad siya. Mo ito nasama din yung kamot diri kaya yung nakuha siya ito sin. Gawas sa balay ni Jikjik, laing duha pa ka mga balay ang nadamay sa sunog. Natabang dayon sa mga bombero sa Talumo Fire Station ang sunog. Alas 12:57 sa udto gideklara kining fire out. Sumala ni SFO1 ni Canor Jr. Hernandez ang investigator sa Talumo Fire Station. Posporo nga gidulaan sa bata mao'y tinubdan sa kalayo. Usa ka balay ang totally damaged samtang duha ang partially damaged. Mukabat sa 15,000 pesos ang danyos sa sunog. Ang inungdan sa sunog nga atong nakuan kay na istorya po nako ang tagbalay o ang itong mga bata nga nabilin sa balay sa pangitabo. Natay na kuha nga gikan sa bata nga nagdula siya og posporo. Akong pahimangno sa atong mga ginikanan sa ilang mga balay-balay nga palihog kung natay mga anak nga ato ang na nga gadula og mga posporo masipag dili gadulag posporo atuan lang yung ilikay ang katong mga lighter o posporo nga ilang makabot butan nato sa lugar nga dili maabot o itago nato sa mga hunos dili nila makuha kay aron malikay nato ang mga insidente na pareho na. Swerteng walay naangin nga kinabuhi atulos sa insidente. Samtang nasunog ang grocery area sa NCCC Main, Magsaysay, Davao City, bandang alas 9 kagabi. Sa advisory sa NCCC, wala na'y customer o empleyado dihang miulbo ang kalayo gawas lang sa technical personnel na naghimo og clearing procedures. Nakontrola ang kalayo sulod sa 20 minutos, alas 10:17, gideklara ang fire out. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.